Wow! Hey! Naluto akong saging, bay. Karon kanina pod akong lutuon, be. Aron lami kaayo. Na di jud ako tutagaan si Juyak sa stakloy, bay. Kay ulit mong kaayo to. Pagkawatan pa jud kaayo. Kaunon lang nako ning isa, be. Umutar ang takloy yung sa di karon, bay. Humot lagi maruya. Kinsa kay nagmaruya karon, no? Ay tara, sundo na tong kahumot. Sige, sige. Humuta jud Juyak, soy. Gani, bay. Ala, si Bunjing naglutong maruya. Ni pwede na ng pansubaon di ay. Ni pwede man siguro na kay sa Amerikano, mama na lang gitawag na ginunggong. Tara takloy, mangayutan ni Bunjing ta. Tara! Kalami sa akong pam. Hi, Bunjing. Hello, Bunjing, gwapo. Ako naman lagi pod mo. Painingan na pod mo, gwapo-gwapo kay mga ayo man mo. Hello, Bunjing. Nagkagwapo na lagi ka karon. Imong mga suot kay puro Korea. Cute man ang taga Korea, bay. Alangan, namang pa rin ti sa Korea. Ano nga sa'yo? Ana amo, ana. Kurisawa. Di mo kasabutan daw, dili pwede. Ngiyaw di Bunjing og inchik-inchik, bay. Kuwing ka? Ang sa di ay pasabot na imong istorya, Bunjing. Nga bulok man mo ang pasabot ato, dili ta mo tagaan. Kaulit ni mo, Bunjing, uy. Gani, bay. Bisig isa lang, good. Lami man kayo akong pagkaon, no? Mo nang nagduldool mo. Lami kayo, no? Bunjing, dili jud ka mga tagsa mo, ha? Di ka maluoy. Mapas mo, me. Kanang, sige, tagaan ta mo, pero bantayisan ni ninyo ha, kay mo, kuha kog tubig, basig matukan ko. Sige, Bunjing. Sige, mulakaw na ko, bantay ha. Pahaonin ninyo ha, mga ulit baya mong duha. Sige ha, bantay, balik baya ko dayon. Wow! Lami tayo ba na? Kalami! Gahal yung kayo na, pilami kayo ba? Hala, Bunjing! Daran. Hala, wala nang sulod! Giyurot na po nilang takloy ba? Pantay lang mo ron, na. Karon lang dito mong mga buanga mo ron. Lutangon tamo na ako, karon mo. Isa-isahon tamog igo na ang kung lutang na ako, karon. Wala kita si Bunjing, bay. Anong kikikaon ninyo akong barbecue? Lang ka. Aga! Tagan ka mama. Bre, ulitan man. Ikaw, Juyak, naara dyan ka dis palibot ron, karon ka. Tuara. Karon. Ayaw, di ma. Nganong gikaon ninyo akong barbecue? Bunjing, sorry na. Sorry gihapon? Dahil di ay ka ha, di de kabudagan ha? Sige, pag ulit-ulit mo mga kurimawa mo.